Usa ka 5 anyos nga batang babae patay human maligsig usa ka tourist van. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bab nadangat pa sa tambalanan ang 5 anyos nga si Crystal May Buok apan gideklara na kining dead on arrival. Pasado alas 6 kagabi, samtang nagsubay sa Masiwa Road, Barangay Marigondon, ang 64 anyos nga si Alejandro Kimbo, luwan sa tourist vehicle nga iyang gimaneho, kalit lang milabang ang bata sa wangbahin sa karsada ug naigo sa van. Nikalit sa glabang dagan, sis mo'y nakita sa dashcam pod. Ni-hit siya sa left portion sa van, diri sa kanang driver seat. So nga side mo to nga na taylaw man siya, malatayan siya. Gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang panimay sa pamilyang Buok. Apan nagdumili pagpakigatubang ang amahan sa bata tungod kay ana pa kini sa tumang kaguol. Ang ina-ina sa bata mitataw nga kuyog man niini ang uyuan kay may gipalit sa tindahan. Apan wa mabantayi nga miligot ang bata og kalit nga milabang sa karsada. Pagtan-aw na ko niya, anak mo na ko. Sa kuan to siya. Ditong kuan. Giabaga na hinuon sa tag-iya sa van ang gastuhan sa tambalanan ug ang pagpahiluna sa patayng lawas sa bata. Maghuwa pa jud ko sa decision jud sa kuan sa iyang mga tagtungod. Babhayan karong hapon gikatakdang i-release na ang driver kung ugaling mapakyas ang mga kabanay sa biktima pagsangat og formal nga reklamo. Ug so far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.